Dito kuya bro. Taon man ni. Kwarta niya. Ay sakto. Anak na lang yun. Naamli ko pitaka diri di ay. Para makaksapi dahil makakuha sa itong uyab. Butang ko na diri. Unya, magi man itong manuroy. Sukses. Cheese mo, sir. Halo, tinid pa, sir. Siguro na. Kita na kun. Boy, ako man ang pitaka bay. Kuha ni kuha lagi na. Amay kwarta na ko diri sulod. Nalagi akong idea, tanawa ko na di agad. Nalagi ko, kuha lagi na. Sudray, Kuha lagi na. Kuha na kuha lagi na. nasulod na. Kuha lagi na. Nakikwarta pang dates kong uyab. May gamay ram din ni ay. Ako na po na ibutang rito kaya na pa akong idea kailad pa ni. Sapi pag ko ani pas ng uyab. Ay salamat, tagaan ko kas kong amo. Nalang pang patubugas. Ha, pitaka. Dah, pergi kwarta. Oy, bay. Oy, may ato. Kuha man ang pitaka oh. Ano memo mo na ako makita ni? Kuha lagi na, tanawa ko na, nanay ID dia. Oh, ako na picture lagi oh. Kuha lagi na, kuha lagi na. Yo, Kuha lagi na. kuha ng taka, hito ng liog mo ron. Kwarta. Magan ra gyud. Ano kay pang dates kong uyab? Balik na po ko na dito. Kasi kuha na po ni. Sakyan Andre, oy. Maliti sa klaban ni. Dagang pamasuki na ko dito ron. Anak ka mga sakyanan ay. Uy, taka. Sabi bitaka way sulod. ID, may sulod ID. Sus, bati ang ID ha. Oh. Tudlan na ako ni Bi. Uy, miss. Ako man ang Saman? pitaka, miss. Pati man pitaka. Ako rin Nakuha man pitaka. Awa ko na akong ID dira. ID. Tanawa lagi, nalagi ko Nabi ni ako ID. lagi na miss. Oh. Ako Nawa. lagi na miss. Nanay sulod Nani ID ID. ako lagi ni lagi. Wala di sulod ID. Kuha ni. Ako lagi ni. Kuha lagi ni. Ah, unsa mo Takuha wala ni bana na ako ni pitaka. kwarta para kuan gyud kong uyab gali. Wala na. Sama na itabuan niyo dira. Ako ang pitaka sir, di kuha niya sir. Nakuha ni Pitaka pitaka sir. sir. Taka ko ba na yan Ako lagi na. Ako ang gunigod. Wala ko kwarta Sa na. mga nanaw nga bi? Anna, kining tawhana. Kirmi ganim kita na ko ni prestisyo na sa barangay di na mo. Wala mo ko sala sir. Sa gina na dai. Kuha man sir. Ano siya? Na siya ID din sulod. Inawa siya ID. Kuha lagi na lagi. Kapoy kay guna gani nga. Kuha lagi na, kuha kwarta na. Kuha lagi ni. Kung may nabana nga kalo si Rasul Kuha mo gini kapoy mi kay palitan ni. Kuha mo na good. Kisa sa imong bana? Kuha yung bana sir. Kuha mo ni kalo good. Gi akyat bahay mi gabi ni sir sir. Sa Kuha balay. na sir. Di yatag na kay adik-adik kay naw klaro kay kag. Kuha mo ni. Wala ako gamit. Wala si kalo. Apa? Kani Apa? Sinina sir. Gi dala gini ginawa na sir ID na. Oh. Ako aman sa nina. Ah, nalukot sir. na mo pa. Hubuan na. Ah, unsa man ni oy? Kuha lagi ni. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang aking mahal. Wag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. Ikaw mamatay ko. Sa akin inagaw mo siya. Kuha mo niyo kay bali-bali. Ano pa yung mga kuron rin? Tanaw mo bukan ako. Oh, sapatos, tanaw sapatos. oh. Eh, imo na bana. Taka man ka. Kuha ng bana sir. Kuha ng bana sir. Hubuan na sir. kay patukan ka na Sige na. ko. Ay. Tao na yan. Tambok man ka ulian na man ka dayo. Ulian. Inyuha pa rin nakuha man na.
Kunin ba na? Ikaw nagsulod yung balay gabi. Mangkaoy. Kawatanan ni. Ang garsones, kay nawala pang garsones sa bana. Original na po ano pinalot eh. Mura. Karong may kawatan, naog ni mo Kuha daan, ko no? ng bana, sir. Rusa mo, Oh, sir. makapalit ka kag inana. Kuha na, sir. Oh. Utdol naman yung kong gamit. Kuha Kamu mo na ng bana naman yun. mo gamit tanan. Buwana. Kuha mo yun ng bana. Bana. Dali. Dali Nga mo. rapod, kamu pa yung mga bargong din ninyo. Ino. Dalion pa ta ninyo. Ilas ninyo. Kuha mo ginigyan. Kuha ng bana. Ano inyo po ni, kuhanin nyo na oh. Oh, tiwasan na lang na tanan. Ng puro sir. Buwana. Kuhan, Say mo na ba na? Oh, kuha po ng bana, Di sir. na wala buon. sure tani. Tambahan ti ka. Sabay na. Dili, hurtdong ko na isa ka magasin ako. Sama tao na yung hutdan. Mata yung kuhanan niya eh. Oh, inyo nga na ako. Bala ko, sabi ko ninyo. Bala mo.